Duha ka bata patay human maapil og kasunog sa ilang balay. Samtang balay sa mayor sa Jimenez, Misamis Occidental ug dakong establishmento sa Ipil, Zamboanga, Sibugay nasunog sab. Ani report. Abo na, diyang napalgan ang patayng lawas sa duha ka bata nga napil og kasunog sa ilang balay sa tubod Lanao del Norte. Naila ang mga biktima nga sila Jennifer Gargoles, 4 anyos, ug manghod niining si John Michael Gargoles, 3 anyos. Giingong nanarbaho ang mga ginikanan sa bata ug gikandado ang pultahan sa balay gamit ang kadena sa iro. Busa diyang nasunog ang balay, wala na nakagawa sa mga bata. Wala pa natino sa kamubiruhan ang hinungdan sa sunog. Apan, giimbestigahan ang mga ginikanan kung doon na ba'y tulubagon sa pagbilin sa mga anak sa ilang balay. Sa Jimenez, Misamis Occidental, nasunog ang balay ni Mayor Rosario Balais sa mismong adlaw sa Pasko. Matod sa kabomberuhan, nagsugod ang sunog alas 11:47 sa gabi sa maong balay nga gama sa semento. Nagtinabangay na ang mga bombero sa kasikbit ng lugar, human misaka na sa Task Force Bravo ang sunog. Napalong ang kalayo pasado alauna sa kadlawon niadtong December 26. Walay nasamdan atol sa sunog ug bugtong caretaker lang ang nabilin sa balay niadtong tungura. Apan tungod sa sunog, nagka-brownout sa mga lugar. Ginasusi na sa kabomberuhan ang hinungdan sa sunog ug kantidad sa nadanyos. Sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, nasunog ang Jerry's Metro Plaza nga usa ka dakong establishmento sa barangay Don Andres sa lungsod niadtong Sabado. Sumala sa kabomberuhan, alas 4 sa kadlawon nagsugod ang sunog sa may grocery store sa Dusandanas sa establishmento. Mayo na lang, napugnan ang pagkuyanap sa kalayo sa ground floor pa lang. Misa ka sa katulong alarma ang sunog. Busa, 8 ka truck sa bombero ang nagtinabangay sa pagpalong sa kalayo. Nadeklara ang fire out alas 7 na sa buntag. Walay nasamdan sa insidente o ginaimbestigahan na ang hinungdan sa sunog. Miabot sa kapin 3 milyon pesos ang kantidad sa nadanyos sa sunog. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.